Ning pagtimaan nato sa Semana Santa nahimo ng tradisyon ang pasundayag ug mga dula nga magpakita sa pagpasakit ug pagkamatay ni Hesukristo diha sa krus. Usa niini ang pasundayag himuon sa St. Joseph the Worker Parish sa Barangay Tabunok sa Dakbayan sa Talisay. Gitawag nila kini og Via Crucis ug sugat. Ang Via Crucis ipahigayon karong Biyernes Santo magsugod diha sa Barangay Tabunok paingon sa Barangay Lawaan alas 7 sa buntag. Gipasabot ni Algie Nabakita, ang direktor sa Via Crucis, nga sa ug ang sa sugat nga ang pasundayag usa ka musical play. Samtang ang sugat sa Kabanhawan magsugod sa alas 12 sa tungang gabii sa Abril 9 na. Tumong sa musical play nga makabig ang mga musaksi niini aron mobiya sa sayop nga binuhatan ug magbag-o sa kinabuhi. Apil ta sa makalihukan sa Semana Santa. Involve yun ta. Di kayo mo-involve lang ta mo participate yun ta sa makalihukan sa Semana Santa. Daghan kayo ni mahitabo sa simbahan. Daghang nga tradisyon nga ito himuon nga ato yung apilan. Di lang ta mo tanaw, di lang ta mamina, kundi mo apil yun ta.